Si Jesus nagwali sa mga tao nga Judio, ug kini sila nagatuo kaniya. Kung kamo magpadayon sa pagtuman sa akong ginatudlo, tinod gayod nga sumulunod ko kamo. Busa ang pagpadayon sa pagtuman sa ginatudlo ni Jesucristo. Maora niya'y ang tinuod nga gintutunan ug mahibaluan ang kamatuoran. Mao ang kamatuoran, mao ang maghatag ug kagawasan. Busa ang pagpadayon sa pagtuman sa ginatudlo ni Jesucristo. Maora di ay ang tinuod nga gintutunan ug mahibaluan ang kamatuoran. Oh, ug ang kamatuoran, mao ang maghatag ug kagawasan. Ug ang kamatuoran, mao ang maghatag